Unsa man, matulog na lang ka? Basin patulgon ta ka dirag walay mata-mata. Wa na kay plano mo bangon? Bangon dira, bangon. Kana ko'y gusto ipangutana sa imuha. Ay, naglirog-lirog ay mong mata. Anya? Asa mga gikan kagahapon? Ha? Gahapon. Asa gikan kagahapon? Ay, ikong ikong atik-atik ka, Marke. Pagkabuntag, asa mga gikan? Ha? Buntag nag na, namasayro man ko buntag. Na masahiro. Ay, kung atik-atik ka, Marke, ha? May balaan na ta ka. Pagkaod to, asa ka gikan pagkaod to, ha? Pag pagkaod to GUTI ko. Sige. Paghuna-huna, alibay, sige. GUTI ko pagkaod to sakit kayo ang ako ang puson. Sakit imong puson. Unya pagkagabi eh, ha? Asa man gikan pagkagabi nga? Perte man naman dugayan ni uli. Pagkaga pagka, dito Sige. Dito na ang luoy kayo pagkagabi, gitakigan ko tungod sa kasakit sa akong gibati. Sakit sa imong gibati. Perte ni mong dugayan ni uli, ha? Gitabang man ko be. Gitabang, gitabang, gitabang. Unya kinsa man imong kauban, ha? Gitabang man ko ni paring Marjon nag ni Si paring Marjon, si Marjon. Marjon nagsiya Si Marjon ug si Hecten. Sige. Sila. Sige, tan-awon na to og nangatik ko sa mga Dali, dali, dali. Adtuon na to si Tinuod man Marjon. akong gistorya sa Ay, si pag pangatik dira ah. Tara, doon na to si Marjon ug si Hecten. Tara. Dali. Matayo Jong, kanay mong pantalon ba? Huwag mong gisuot nimo kagabi, huwag mong gapon nimo gilisan na. Alangan mo manim kinakusgan akong pantalon. Pila ka chicks ako na dali ani. Upat ka chicks sa gunsun way putol. Upat ka chicks. Galasgawa kuridas gyud. Kuridas mo lang. Tungod ra ani nga pantalon. Galasgawa idula na pantalonan no pero lahi-lahi ta. Bus Marky gabi ba? Kato si Marky lahi jud to bay mga tirada bay di basta basta to si Bus Marky. Og chick boy ko, mas chick boy to. Galasgawa partida hubog-hubog pa ganito no. Wa gani ko nagdahom no kay nato di yung mga birada di ay. Gani, wa kahiring si Hana to ba? Gani no sekreto ra kay mga labok ba di gyud ni basta basta si Marky no. Unsa pa? Marky pa imo. Dali, dali. Agay! Uy! Si Marky bay. Galasgawa pa dong si Marky diri ba giguyod ni Hana. Agay han, agay han, ayaw Adto han. ta si mga amigo, tinuod ba na imong pag-istorya sa ako? Tinuod man Teka gud lang, tanan. ha? Pre, pre, pre. Na. Impas. Agay, agay. Gikan gahapon. Asa ka gikan kagahapon? Marjon, Hecten, asa ni siya gikan gahapon? Nga kamo man ang ubana. Ah, gahapon. Ah, gahapon? Yesterday? Tungod tinuod, asa ni siya gikan kagahapon? Pre, asa ta kagahapon, pre? Katong kagahapon ba? Asa ta? Tugan dayon. Kagahapon. O pagkabuntag, asa mo gikan? Sige para mas maklaro na to, ha? Tubag ba? Ay, wala sa akong 20 nahulog. Asa dyan mo gikan gahapon? Tubag! Sa tinuod lang han, morning han, kanay mong partner han, na masihiro dyan na, way putol. Sa gunsunan isa ka buntagan oy. Mao ganing maluoy ko ni pare usahay. Oh, di ba? Nangasahiro ko, di man ka motuo sa kuha. Unya pagkaod to, asa mo gikan? Udto. Buha na ni, asa ni gikan pagkaod to? Si! Unsa man to, Jong? Ay, udtuhan? Di ba na masayro siya pagkabuntag? Luoy kay pagkaudto si pare. Giyuti ay. Tinuod. Nagsakit akong dugha nagtan-aw kay di kaihi. Oh, di man gud ka motuo sa kuha ginag udto gi-UTI ko. Nangayo ba kog tabang sa imo ha? Wala kay di ko gusto nga mahasol ka. Unya, pagkagabi eh, asa man ni siya gikan? Pagkagabi eh. Gabi eh. O gabi eh, gani, asa mo gikan? Pre, ayaw kalimte atong gibuhat pagkagabi eh. Ay, di pa nanawag. Ikaw na po ning nanawag. Magiingnan ti ka nga ay nagtawag kay di ti kalam. Hoy, nganong gilabay nimo? Alangan han, naglagot naman ko. Nya pre, unsa may gibuhat ni Marky gabi eh? Unsa ba ba'y mabuhat ni Marky ana gabi eh nga? Gitakigan man siya. Mao na'y nahitabuhan. Ako na lang dyan naluoy ni pare, nagkirig-kirig. Ug wala mi, di jud to matabang. Mao unta, maluoy pud kasi mong partner han. Kaya ang pagpaningkamot ni Markihan, para raman na sa imo. Tinuod to? Kapila naman dahil ako nag-istorya sa imo gay na dili ka mo tuo yung padyong gibira akong dunggan namula naman gani ni. Birahon nimo nga wala ko'y sala. Sorry. Kung ano Tinuod ba- jud to? Marjon? Like 10? Tinuod lagi. Kay ang pag-ulo eh. Sorry na. Nagtarong istorya sa kuha. Nagtarong mo istorya nimo gay na init ang jud kayo kagulo. Guba na ba yan jud akong pantalon? Sige lang. Palitan ta kag bagong pantalon unya og ito gold bolt sa imong motor. Gold bolts. Gold bolt. Palitan ta ka unya ha. Sorry na ha. Gaksa pug ko. Nangagi eh. Magaling kang kupal ka. Tauli na to ta. Pre, ito sa mi pre. Oh, diri sa mi, Marjon. Kuan, 10.